Ginusul sa Duterte Bloc ngadto sa Kongreso nga ipagawas sa publiko ang reports gikan sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa nakatakdang paglaylo sa operasyon sa ICI sa katapusan sa Marso, nagsumite og resolusyon sila Davao City Congressman Paulo Duterte, Omar Duterte, Isidro Ungab ug PPP Party List Representative Harold Duterte aron i-request ngadto sa Office of the President ug ICI nga ipagula og mahatagan og kopya ang House of Representatives sa 125-day accomplishment reports sa ICI. Niadtong Setyembre 24 sa miaging tuig, gisuspende sa House of Representatives ang proceedings sa Infrastructure Committee ug gi-turn over ang tanang dokumento sa ICI. Apan hangtod karon, wala pay report sa ICI nga gipagawas sa publiko. Labaw nga for approval na matud pa ni Pangulong Bongbong Marcos ang report. Una pa man gianunsyo ang paglaylo sa operasyon sa ICI, gi-turn over ang mga dokumento ngadto sa Office of the Ombudsman sa miaging semana.